mahaw guys. Alas 10 na hapit. Kay ang giuna ang mga lagag pakaon, nagligo pa ko nila, ang giligo si Masya o si Tyson ja. Si Coco o si King ugma na pud kay di na madasaw ang spirit. di na mada guys ja. Nagluto na lamang po ko sani ay bihon. Oh, sa panis sa panghon. Nang luto na lang po ko para paniudto na mo ja. Ja na lang po ko mukaon igluto ari. Madal pa man wala pa man kugot ma. Kay daghan mo kog nakaon gabi eh. Mada pa man di pa man kaayo gutom ja. Maghuwat na lamang po ko ari maluto. Ore guys ang giluto. Ang kanton di ay wa pa makuha di pa sa rate. Ano ang lutuon para paniud to. Pa din humulag tubig pastilan sabi ko kuan na humulan pa din ng tubig alimot ko bis mao ni ang lutoon kanton sa og kuan tanghon di nagpasigan ako sa ang kuan wala ni sa lundaan nagang karne ang gisalundaan sa gulag ingani guys na repolyo o kuan bagyo beans. Ay lab na. Mulang tubig sa ang gagawin mo siya. Kaya ito man ang mulang kay gahi. Ang mulan. Tubig. Niya samtang mula na siya isa ng kudaan o sa iyang sagol ang isa lundaan naligo na lamang po ko kay nabasa man ko pagligo ni ng Masya og Tyson kaya mong basa dinaligo na lamang po ko jawa ko kung namahaw lagi kaya na lamang yung giluto para paniud to. Maghuwat na lang ko ani para makakaon ko ani kayong maniud ko kudaan mamahaw kudaan di na kong kaon ani mabusog naman ko so wala pa ko na mahaw kaya naghuwat ko ani guys dani mo ang paniud to ni nga sudan lunod na oda karni kay unya na aglamas na ilunod kay mapagod man aglamas da karni wa pa maluto aglamas napagod na so ako ning gisalundaan luto ani niya usan ako gisalon ang lamas ngani ko magkuan ko guys magluto ko kanang pansit maura man sila pansit tanghon maurang klase pansit gatong pansit guys gamuram tuguan prismiki kaya siya sutanghon na kanton ang sani siya ay bami ba ni sani siya maglibog man ko ani layo pa naman kay mamaat ni pintik ng kita. Ito yung maak ng pintik ng kita. Among sudan ganina guys kay corn beef
corn beef o kanang kuan sa to itlog akong nilaglaga kong itlog o corn beef niya akong giparisan og naggisa pa jud kong ginamos akong gibutangan pa jud itlog wa lagi wa pa ko namahaw kay nalinga ko sa trabaho ang di unag pakaon ag paghumanang luto nangilhig ko ngadto sa gawas tanan tibok palibot balay nangilhig ko dyan nagpaagas ko sa tubig sa tangke nakalimot ako sa akong kaon kaya akong unahon akong trabaho usa ko mo kaon mo na nga hindi na ako mahibawan nga alas 10 na di ay hapit so madapa man magligor mo dyan akong nauna ako si Masya o si Tyson kay nanimako naman wala ginang maligo ato ang atong Sabado kay busy lagi gihapon mong karon na lang jud ako giligo wala na gani ako maligo si kuan kanang Coco og si King kay di na madasang oras na maluto pa ko panudto alas 10 na dali ra kayong oras so akong pamahaw pa ko'y pamahaw kung magpaabot na lamang kuan ni og maluto usa ko mamahaw kayon kay ang mga gamay asin guys kay para ang iyang parak-parak ba mutuhops kumod gamay lang kay magkuan final ko ganito niya og kuan man tuyo ang final ani si kuya sabat na sa kayo kay nagduwa og kuan nagduwa og Minecraft ulit og ko bubas na ang alyan ang tubig na ay pagyak ko na ito be ngita man kagyak ko isip ko ba nila sa di kayo gusto kayo igo ba kayong taon ng kahaan murag gamay naman yung kahaan igo siguro ni guys kay gamay man ang kuan lunod atong nubas naman guys so yung puwa-puwa na siya mahal na ni ilunod ang lamas tao December na bitaw ako na makatay pinaskuhan ani makatay pinaskuhan din taon ani ako na hindi ra kaayong adlaw makatay pinaskuhan so makadungog yan ako magluto ko og kuan guys pansit o unsa pa na diha tangmon o unsa pa na kasi nganing klasiha na lutoon ako ipawahi dyan anaw lamas unaho na ho ang kanang subak o gisa ang karne unaho na ho gisa dayon okay kaya kuan mag-vlog ang taka mag-storya ka naman sa ano itong higil kay og magkuan tukal ka diba unaho na ho ag lamas o gisa pawahi ag sagol pawahi ag baboy luto sa baboy agaho ang lamas napagod na natuyamok na ako ni pawahi agaho ang kuan lamas ha ano yung technique sa pagluto ko ano ito bawa ito pa kumaluto lumok ng karne luto ato pagod pamahaw buwat na lang ko are napay saging mo tundan napay saging tundan wala ay labay ka na laptak na ay patatas ya ay shake giring
may patatas, i-shake. Ako na pang biskuit natin. Ngayon, asam kong patis. Butangan ako sa may patis. Ha? Ako mo puwa-puwa. Ano yung Kita biskuit, nga ha? kuan. Soy ko mausa. Puwa-puwa. Ang kita sagong. Isuwa? Ayang ang subak. Puwa-puwa. Ako na gisuwa. Oy. Ako na yung tubig. Magkayo. Ano pwede o yung shake ba yung abot ang shake? Manipagamit siguro ni dahil magkayo eh. Ano ko na yan? Uy. Asa man? Badere? Mali. Baby, kaya ka magwasik na niya na iya. Atong crackers. Ano ko na? Nilagay na. Iwan ang imo to. Mali, kayo yan. Ano man siya? Gahi man. Bangi me! Ang kita makabili anak kaya tago na siya. Price. Hoy, kasama ko ang tagingon? Kinsa mo makabili anak kaya tago na price. Sabang ko. Ay, ako ba? Itong tabunan ko, nanisip. Ay, lagi si gara-gara. Kaya ang saon man iya, oy. Ay, babe, pakita ko na te. Pakita ba? Kita gahi kayo. Saan naman ni siya? Mura man ni lagi. Paggamit. Kuribat. Kuribat. Lago ko ano, ako man ni kuan mo. Tanang namit ni. Ay, siguro. Hinayan mo Ang comment na ikaw, Day? Gahi kayo guys. Ang saan naman ni. Lalalala. Sauga. Di man ni paggamit siguro nito kung i-apply day. Mas Ginoo ko mara sentimaan ina. Mas kanunay panabang. Ano? Ang ning gahi manun siya. Ano nang gultimo ay did ana siya. Ay, kuha na ni bago. Ay, Mao bitaw na ipag way sud asa man kaya. Amin na. Ay, Aliwa. ako dili na makuha. Makuha lagi na. Amin na. Awan na pago na lang mas. Ang lawa na. Sigara-gara. Kaya igamit o ka nang ikuha. Dili mo na mao, kani maanay gunting. Ako na di ay. Ablihan, dili na ko ano. Ablio. Ang bitong daan nga pati siya be. Hindi O tuyo ya. magamit pa na. Dili na ano. Ayaw na ya. Tay garaan ito be ang bito. Ay, Siya na lahat man na siya. Palagot. Murag gutom na ra ba ko. Dali ya. Sakit ng tiyan. Sige lang, bila na. Ha? paita na. Wala iso. Ano, Jud? No. Ay, ginoo ko. Nato asik naglamas sayang. Ay! Nabuging ba din si Jang nga di man? Abli. Paakon kanina ho guys. Ay! Daot tong ipong samot. Imbis kay daot patag ngipon. Samot ka daot. Ha? Wa na. Ay, ginoo ko. Pastilan. Na-open na dyan in town siya, guys. Mao di ay, sige na kung inga nahugot kayo, kay. Nisamot siya kalak. Gitwis na kung inga na lock dito. Ang open ana di ay. Ginoo ko pagka-bright. Pagka-bright yun. Perting yun na kung bright ah. Ang kuan di ay, ang open, ana pa twist, ana pa dong nako. Ang lock pa dong dito. Sige ko inga na lock dito mo di patigahi. Ikaw, manggulat. Tayo mo, Jud. Tagay ako. Pagka-bright yun diya. Ikaw. Tadiri. Ikaw, Jud. Ang kinagalitan. Bright to kayo. Shake up yan. Ako na, tibe. Ha? Shake mo yan. Yeah, mag-live yung tiyan yan. Wickers! Unsa? Guys. Wickers! Bata ako. Madyo ka kay bawat eh. Oh, ibugno din mo ha?
tubig akong gibutang guys para gali rang bukal. Mudra kay na Quakers di ko kakaon. Dili nga ba? Liwaro ay. Kasabot na bitaw ko. Sama ka ay. Di ba bukal na guys? Mga teknik. Dali rama kuan luto. Hindi tubig isabaw kay dali rang bukal kay init tumandaan. Oh ni. Utang na tayo mag-iik sarap. Pagdalaghan ka guys, masarap na. Kira na. Pagdalaghan na na pero okay ra na. Pangpalasa. Umok ba kanin baboy na? Ang pilawan ang baboy guys, umok na ba? Jugay-gahi pa. Bunga na to. Ano eh? Diyan na naglunod guys o luto ng karne kay kung ilunod ni na humalata man eh. Malata ni siya. Huwag lami. Di ko ganahan malata ang sili. Ang ganahan ko ka ng tibuok pa ba siya ika luto ni. Paabot patag pila ka minuto guys. Bumukon sa naon karne. Kaya, umok naman atong sabol. Lunod mo kung sila. Kung panggutom ng mga tao. Kuya, gutom. Gutom na kaya. Kung ilunod ato ang kuan guys. Kaya kuan day guys, magdugang taog tuyo kay tabang naman to. Magpainal ta. Kay tabangon na ra ba ning kuan kanini ang kani guys ba. Kani siya na kanton og kuan tanghon tabangon na ni siya. Muna nga daghan-daghanon na tugtuyo kay kato ang crispy kay parat man to medyo parat man to muna nga dili ta palabi og tuyo adto kay medyo parat naman to. Sakto jud ang iparaton guys. Unja ilunod ato ulit. Nami na ni. Kung tumuko na itong gamay, di ko na palabi ag pahumok ag repolyo guys kay wala po lami. Diyan mumukulog gamay. Murag kanang kuan na ba? Murag malasaw ra ang repolyo. Anak, dali. Bida. Okay. Ilunod na to. Ilunod na na to. Awas nas kaka. Gamay naman dahil yung kaka dahil. Sakto-sakto ra gyud. Sakto-sakto ra gyud guys taon. Arang.
Nubra to ang sagol guys. Nagsubak na nubra. Naghali kay subak. Amoy akong kamot ug luwag. Hindi na mo luwag goni. Maangay. Di makuan ang iyang sauce. Gutom na jud guys. Kay ang pagluwag ni ngaw dito mas gawas. Gutom na jud. Kaya luto na. Ihe, makakaon na jud ko. Pamahaw na jud in town ko. Ha? Luto na akong pansit. Ay, pansit day. Tanghon. Magkuha kong sudlanan anang kuan yan. Kaon kaya? Nagkakaon ko. Nami bakain tao ni. Atong pilawan. Agay kainit. Yara guys, oh. Ang tilawan ug lami ba? Sakto kayo ang kuan guys. Sakto kayo ang sagol, humok. Ang pansit. Tilawan na to, oh. Sakto bag timpla. Sakto jud kayo guys. Lami. Kaon ako. Nga. Gusto kayo. Nga mamahaw ta guys, pamahaw pa ron ako.